and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Davao City. Nga duwa ta tampo nagdasingan nga Junji. Ma, murisayan ako silang Sir Jerome, ma. Isip, salesman sa ilang dress chicken. Ha? Ngano manak? Maglisod ako biyahe dito sa Oriental mo eh. Daghang tulis mo. Uy, mao ba? Oo, ma. Nga, kuyaw kayo kung matsambahan ko sa mga daotang tao. Wala niya kay gwapo nga anak. Nahala sige, ikaw good. O sige, resign. Total, dali raman sa ka makakitag trabaho. Pagnoon tani mauwaw ta minaw ining araw-araw sipag lang. Ya, usa ka buwan akong tambay din sa amo. Pambansang tambay naman ani. Uy. Ako ng amigo ang ni chat nako, si Bay Rafi. Bay Junji. Gusto kag trabaho? Trabaho. Tawagan ako, Bi. Cuman, gusto ka nga trabaho? Nga naman, Bay. Ano kay pasudlan ako? Nagkinalan og tao nga mong kumpanya, bay. Dahil sir ba? O sa trabaho ka? O sa may product nila, Bay? Mineral water na, bay. Di ka maproblema ini kay Tibok Pilipinas ni nga mong produkto. Napag kay komisyon ini. Yan, suman, trabaho ka? Sige, Bay. Mutabaho ko. Salamat yung taon. Kaya nakasudyo kong trabaho. O dinhibigid ko ma-assign sa convenience store. Di kay kapoy. Sige. Mag-refill din sa imong mga product, ha? Yari sila sa magtarong. Kaya manian niya ka sa taga-office. Sa pantag tarong niya. Okay, sir. Ako rin bahala din eh. Buntag naman day. Trabaho na sa tayo ni, aron mabuhi. Uy, nga may babay nga nakamask doon sa counter. Sure ko, ga-training ni kay naka-white pa man og t-shirt. Hi! New applicant ka? Uy, igor mo yung tando. Pero bisag nakamas. Klaro kay nga gwapa siya. Kung makalugar ko, ako siyang ila-ilahon. Uy, timing. Nasa kilid sa counter ang bagong trabahante. Gitangtang niya yung mas. Kagwapa niya. Hi. Hi, miss. Bago ka din, no? Hello. Kumusta ang training? Okay ra.
Ako day si Junji. Ikaw mo ditong ako nakitaan gahapon nga nag-refill. Unya, giapil pa gani mo refill ang ubang product. Ako di si Fiona. Oh, wow. Bagay kaya mong name sa mong tsura, miss. Gwapa. Atik sa kada. Tinuod bitaw. Gwapa kay ka, Fion. Ay sig atik-atik tiha, oy. Minyo na ko, no? Ha? Uy, sayang. Hoy, Junji. Patay gid kas bana, ana. Dako na ba kay glawas ang bana, ana? Siyempre, nanguyab di ko. Igor gani kong niingon niya sayang. Palusot sa kada. Sige ha, rin ako, Fion. Mag-refill ako sa mong product. Noon sam ko'y. Di man hinung ko makatog. Nagsiki naman hinung ko guna-una ni Fiona. Palit lang sa kong pagkaon ako. Kahit layo pa man ang oras. Di pa ko malate. Pagkalo ha? Pagnitan niya ka? Nara mo ko to sige pangutan na, good. Si Fiona man. Pana. Si Fiona man ang naikaubang na lalaki. Wala ka bugo. Nga nang nasuko mo lalaki. Mo na itong bana ang imong kuyog ganina? Yan? OG. Kuan ba? Tana lang ko ba? Nga naman to siya. Murag, suko mo ito. Nagsalos. Ha? Ang sa may iyang isilusan? Ang atong guard. Naam ko'y gistorya na ko ang atong guard good. Nya timing kayo nga ni Agi siya. Pero tiniyang suko ah. Ha? Lo, kaya uwag ko din ang bana ni mo. Yung anak gina siya. Saluso kaayo. Fion. Nga nang hubag mo kinayong mata? Nga naman yung mga lalaki. Gahilig bagit kayo mo cheat. Ha? Uy, ano napingon mo ka na, Fion? Nga akong partner. Ako nasakpan ka na nawag yung babae. Sa? Nga naman yung mga lalaki. Pero iyo mag may pasakit ang mga babae. Fion, di mo gutanan. Nakakita din ka na ko nga. Na ako'y gipasakitan ng babae. John G. Lahi ko kung ako'y mahigugma, Fion. Mahalo ng panggaon din ako. Di na ako pasakitan. Maayo na kayo tagparihas, di po. Usaray akong ikasulti ni mga Fion. If you're not treated like a princess, then leave. John G. Nganong ingon anay mo tinutukan ako. Love the ka, Fiona. Bisag minyo na. Nakagusto na ko niyo mo. So kada itong unang adlaw nga nakita ka. Atagin ako kilian nga. Akong ipafeel mo nga akong gugma, Fiona. Chunji! Fiona. Chunji! Saan nga itong kipuhan? Fiona, tawra ta. Ulipon sa pagpakasa. Mong ayaw kong hiling mo kaugalingon. Chunji! Malipayon ka ba na ako, Fion? O, Junji, happy kay ko nga ikaw akong ikauban. Ako sad. Pag-ambing ng gila nga, di may pawang mong bana. Oji.
Salamat yung tao niya. Niya nagid ko sa boarding house. Makapahuway nagid ko. Kinsam ning nanawag. Number man eh. Hello? Grabe ni mo paimos kong asawa sa. Kinsam man eh. Bana ko review na. Ah. Dibaw kung ikaw ang kabits kong asawa. Kaya nakita na ko ang inyong picture ug nabasa sa ko ang inyong mga text. Oh. Tago lang yung bisagasa do. Tipat yung tagyo ka kung magkita ta. Brad, pasailuan ko, Brad. Di ka mapasaylo sa pagguba ni mo sa among relasyon ni Fiona. Paningkamot lagi niya. Nga di ka makitaan tipat yung tagyo ka. Di lang sa mo duty ron eh. Kitingalig, magpakita ang bana ni Fiona ako. Mariskrasya pa inuon ko. Si Fiona na yung nanawag. Hello, Fiona. Junji, diyan na lang siya magtrabaho. Ha? Nga naman. Gikontak sa kung ba ng iyang mga tropa. O kung nila makitaan, pakyun kagit nila. Unsa? Junji, i-safety mo kaugalingon. Bahala na lang ko kung unsaon ko sa kumbana. Fiona, sorry kaya. Naguba na hinuon ang inyong pagpuyo tungod ako. Saan mo ko na love ta kay ka? Love sa kada ko, Jay. Pero kinahanglan nga ato ng putlo na itong communication. Taran sab ko magbalinaon. Sige, Fiona. Di na ako makontak ni mo. O muundang na sa kusang trabaho. Mangita kong dapit nga dili matultulan sa imong bana. Ug sa iyong mga tropa. Sige. Amping permi ha. Ikaw sab. Mag-amping permi. I love you. I love you too, Fiona. Umaasang magmamahal muli. Ang buong akala ko'y siya na. Kabiguan ang napalang. Tungod sa kong kalaki nga nanguyab kong minyo, nagtago-tago na hinuon ko ron. Kaya gihanting na makusbana ni Fiona. O sa tanang naminaw karon, ayaw ninyo sundugang akong gibuhat. O kinsa na itong ganahan makik-friend ako, mauning akong number, 0953-891-6642. O sa akong Facebook account, Tricia Irish. Dinhin na lang kutob, o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.